with you. See, the maximum you can withdraw is 2,500. 2,500, okay. I was confused why I get a 3,000. It's that only my money inside? Yeah, that's your money inside. 3,000? Yeah, 3,000. You have reached the maximum. What is the limit? You Limit. Make another transaction. What? Today, did you withdraw another money on this card? Today? Yeah. No, I didn't. You see, you have reached the maximum withdrawal limit. You like to make another. Now you make 2,000. 2,000? Let's see. Why? There is someone's withdraw my money? No, not someone, but your card, the maximum maybe is 2,000. 2,000 only? Yeah, let's see. Maybe even less. Yes. One, two, three. But I was confused why the money is only 2,000 dirham. So again, the same thing. What's the problem? I don't know. See, you have reached the maximum withdrawal limit, Okay. which means maybe it's too much for your card. Cut 1,000. Yeah, let's see 1,000. Oh gosh. There is some problem in this my money. No, it can't be any problem. Let's see. Simple transaction. Open the 1,000. Only 1,000 I get it? Yeah. Oh my gosh, why? Thank you, Lord. From the YouTube, I get a 1,000 dirham, but there is a balance inside. How much the balance? It's here. You can check. I can check. Yeah. So my password? Yeah, password. But wait. I'm just wait. Please enter. Di lang ako ipakita ha kay. Okay. So what I'm doing, enter. This is the first time I withdraw the money. So now my friend, what will doing? But this is an international machine. This will charge too much. My friend, what I'm doing now? You want to balance. How much my balance? You need to receive less. So my balance is 2,997. 2,997. Okay, thank you so much. But I can read you one more. Let's try. Press yes. 1,000 or oh. Let's see. Yeah, this is from my YouTube salary. I get now the first time for 1 year. It's not Coming. the money? Yeah, it's here. Thank you. Maybe they are not do okay if you get like 1,000 to it's full, right? Yeah. So yeah, maybe it is like that. One more again. You password? Double one. Double two. Okay, thank you guys. I'm so happy na first time na nakuha ko kung sweldo sa YouTube. Sa sud sa katuig na kong deposit sa akong YouTube. Ni try jud ko, ni pusigi jud ko withdraw bisag wala ko kabalo. Niaging mga buwan nagkuan jud ko suway ko atog Dubai, gipa-online ako ang ATM. So wala ko magdahom kay nangimbisog jud ko mga guys nga mo withdraw kay gusto lagi kong hatag sa nahitabo sa liti sa nahitabo sa liti. So ako
ako na nang ibisog jud ko kay naay ko sana ko kamiga nga niingon ako nga pwede daw ko maka-withdraw sa bangko na makuha nako daw ang sweldo sa YouTube. So nang bisog jud ko. So wala na ako madam ha. Nakuha na ko akong sweldo. So thank you Lord sa blessing nimo kay gusto ko mohatag lagi kog donate sa nagtabo sa Buhawi sa Liti. So naningin bisog jud ko nga bisan nagtrabaho ko nagunahon ako nga withdraw jud ko kwarta. Kay first time na ako gi-withdraw ang kwarta diri sa EDCD Bank diri sa Abu Dhabi. So di ko ka istorya sa akong gibati kay first time na ako. Mga guys, pasalamat jud ko nga naa mo. Wala ko magdahom kung wala mo. Wala ni nga kwarta. So ako mohulog kog donate sa Liti sa first time na ako nga sweldo. Muhatag kog donation sa naitabo sa Liti. So nakadawat ko og sweldo nga 5,000 dirham sa akong YouTube salary. First na ko nga YouTube salary. So ako nagpatabang jud ko sa security kay wala ko inosente kung sa pag-withdraw, wala ko kabalo. Pero dako ko kalipay nga sa akong sweldo sa YouTube magamit na ko sa Liti. Wala ko kasabot sa akong gibati kay nagkurog-kurog jud akong kamot aning kwartaha. Uy kay sa usa lang nimo ka sa video lang nga walay puhunan wifi ra imong puhunan o laway o stress o duka o kagapoy mao ni akong na kuha. So nagpasalamat jud ko mga guys na sa first time na ko sweldo mauni ako mohulog ko dito sa kuan sa Liti sa akong amiga kay sa nahitabo sa Liti nang bisog jud ko nga mo-withdraw ko gisuwayan jud ako bisag wala gi ko kabalo. Pero natulo ang akong luha mga guys ay sa kalipay kung wala niya na akong kwartaha. Di na kung pag akong luha kay nga kung wala ning kwartaha mga guys. Salamat sa inyong pagsuporta sa akong YouTube. Naabot jud og kanang 13K. So bibishin, salamat nakakuha ko sa kwarta ako sweldo sa YouTube. Kung manginaot ko ninyo nga perminti lang ko nyo suportaran sa akong YouTube kaya nga akong sweldo ako man taw ni hatag dunit sa akong mga pareho na ako nga pobre. So ako salamat nga guys. Wala ko kasabot sa akong gibati na uwaw man ko diri muhilak kay naay tindahan diha pero nalipay jud kog mayo ko kasabot sa akong gibati. Salamat ninyo tanan all over the world. Nakuha na nako akong first salary sa YouTube. Nakakuha ko first salary sa akong YouTube. Salamat. Nagpasalamat ko sa security diri kay siya jud na nag-withdraw sa akong kwarta. Sa akong siya nagtuslok-tuslok kay mo ko kalibutan ani sa pag-withdraw. Salamat kayo. Yehey!